Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong hisgutan nining adlaw, Enero 23, mao nga atong morning devotional nga naguluhan ang iyang pagka mapadayonon. Ug ang atong teksto makita sa Matthew 26 bersikulo 50 nga nag-ingon, ug si Jesus miingon kaniya, "Higala, nganong ania ka?" Sa among pagpasalida sa serye sa TV nga Radical Discipleship, subay sa mga sugilanon mahitungod sa mga tinun-an ni Jesus, nakadawat ako og komento gikan sa usa ka tumatan-aw nga nag-ingon nga dili siya motuo nga si Jesus miuyon nga si Judas mahimong iyang tinun-an. Apan bisan si Jesus nakabasa sa kasing-kasing ni Judas, wala niya siya isalikway. Hinunua, iyang gipadayag kaniya ang iyang grasya. Bisan akong nasabtan sa hingpit ang pagbati niini nga tumatan-aw. Tungod kay si Judas mao'y labing gidumtan sa mga tao sa kasaysayan. Ang iyang ngalan susama sa dalumtanan nga pagbudhi. Ang mga ebanghelyo sa kanunay naghisgot sa pagbudhi ni Judas. Si Judas lamang ang usa sa mga tinun-an nga gihatagan og tin-aw nga katungdanan nga maoy magdumala sa pagtipig sa ilang mga pundo sa salapi. Bisan tuod nagpakita nga Dios nun, siya dili matinud-anon og naanad sa pagpangawat gikan sa kahon sa salapi. Iyang gibudhian o gibaligya sa Jesus sa katluan ka piraso nga salapi. Apan ang paagi sa pagtagad ni Jesus niini nga tawo may usa katalagsaong tinubdan sa pagdasig alang kanako. Sa Jesus kanunay nga nagpakita kang Judas og talagsaong grasya o gugma nga adunay pagpadayon nga lisod sabton. Sa Jesus kanunay naningkamot sa pagbawi kang Judas pinaagi sa tukma nga mga buhat sa gugma. Sa katapusang panahon, sa Jesus ug sa iyang mga tinun-an, si Judas gihatagan og usa ka dapit sa kadungganan. Nga duol kaayo kang Jesus aron ihatag kaniya ang usa ka piraso nga tinapay. Dugang pa ang pagkaon uban sa usa ka tawo nasabtan nga usa ka timaan sa paglakip. Ug ang katapusang mga pulong ni Jesus, kang Judas nakatandog gayud sa akong kasing-kasing. Si Judas nangulo sa labawng mga saserdote, sa mga ansyano sa katawhan, ug panon ngadto sa dapit diin si Jesus nahimutang aron ilang madakop siya. Si Judas mihatag kanila og usa ka timaan, usa ka halok. Gitugutan ni Jesus si Judas sa paghalok kaniya. Dayon miingon kaniya, "Higala, nganong ania ka?" Ug miduol sila ug si Jesus ilang gigunitan ug gidakop. Tinuod, higala, giunsa man ni Jesus pagtawag kang Judas nga higala. Apan hangtod sa katapusan, gipadayag ni Jesus kang Judas ang iyang gugma ug grasya. Gihigugma niya siya, sama nga gihigugma niya kita. Nasayod siya sa tanan mahitungod kanato, bisan sa atong mga motibo ug labing mangit-ngit nga mga sekreto. Ang iyang gugma wala magdepende sa atong pagkamaayo, ug siya magpadayon sa pagtinguha kanato hangtod sa katapusan. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Dios sa gugma, Dios nga mapinasayloon. Salamat nga bisan kami masalaypon, bisan kami daghan og mga sikreto nga mga binuhatan nga dili makita sa mga tao, kundi ikaw lamang ang nakabalo. Pandako namo nga pagpasalamat tungod ka ang imong pagtagad kanamo dili gyud namo masabtan tungod sa imong grasya o gugma nga imong ginapabati kanamo kanunay. Ginoong Dios, tudloi kami nga mahimong
mapainobsanon. Tudloi kami nga mahimong makabaton o pagpasaylo diha kanimo sa among tanan nga nahimo nga dili maayo. Salamat nga ikaw adunay pagtagad kanamo nga mga makasasala. Salamat nga bisan pa man sa dahang panahon amo kang gibudhian sama kang Judas. Pansadaghan usag nga panahon wala ikaw nagbiya kanamo. Og salamat nga ang imong makanunayon nga panalangin among mabatnan ining adlaw. Salamat o Dios, nagiyahan mi nimo sa mga kinabuhi aron dili kami makahimo og daotan, dili kami makahimo og mga butang nga dili uyon sa imong kabubuton. Og salamat nga ikaw ang Dios mo'y magagiya kanamo sa tanan namong paghahimuon kay amo kining pangayoon pinagi lamang sa pangalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen o Amen.